lalaki gisikop sa pagdala og shabu human gisumbong sa concerned citizens Mandawi. Ang detalye sa balita mga kapuso pinaagi ni Super Norman Mendoza. Norman Mendoza sa Super Radyo. Yes, Super Norman, paso. Giaresto sa kapulisan o sa 47 anyos nga lalaki sa gihimo nila nga pagrekisa o nakuhaan og mga gagmay nga plastic sa gituang Cebu diya sa iyang posisyon alas 8 pasado kagabi diya sa Barangay Kanuman sa siyudad sa Mandawi. Ang nalakpan nagpuyor sa diya sa nasgutan nga lugar. Duha ka mga gagmay nga plastic sa gituang Cebu ang nakuha gikan sa iyang posisyon. Kinihuman nga nagalawat og impormasyon ng kapulisan nga dunay mga lalaki nga tinunulay og illegal nga droga sinugdat nga dali sila nga miresponde diya sa mga barangay og naaktuhan og nakitaan kining mao nga suspitsado kasamtangan si karong gitangkong Kanuman Police Station nga gikatakda nga pasakaan sa kaso sa paghupot og illegal nga drogas. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DWS dapat totoo.